kaigsunan og mga mahal lamong tigpaminaw nining tungura karon, ano sab kini ang programa sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Kini ang iyong alagad, Chief Minister Reverend Charlie Eugenio, kinasing-kasing magadapit kaninyo og paghinaot nga kamong tanang karon kamo sa kabaskog sa inyong mga panglawas nga magamit na tungpunan sa mga pagtimbang-timbang sa mga kamaturan nga makapaghatod kanato sa kaluwasan nga gitudlo ni Master diri kanamo padiyan sab nga among gitudlo kaninyo o sa mga pagpamatuod kung may mga basahon man nga referensya dili kini para gigamit sa pagsupak sa Biblia kay ang principal nga pagpamatuod nga gigamit mao man ang Biblia. O ining tungura among mainiton nga mga pagpangamusta sa tanang mga kaigsunan sa nagakalinlain karon nga mga dapit labi na sa mga chapter president nga nag-abaga sa mga radio station nga inyong gihuptan. Kumusta kaninyo mga chapter president o sa tanang mga membro din inyo usab gisundan ang matag istasyonan nga among giwalihan karon o among gipanghinaot nga sa tanang mga membro sa PBCM nga dili nato kalimtan ang atong obligasyon sa pagpanglikom para sa PBCM Palace Reconstruction o sa pagpangamusta sa tanang mga membro sa sulod sa PBCM compound nga nalangyod hugot nga pagbarog sa pagtulon ang PBCM. Kumusta ganinyo? Og ning tungod karon magapaila pa ang kauban pang ebanghelista. Kumusta mga kaigalaan ug mga kaigsunan ug mga mahal nga tigpaminaw? Kini ang inyong igsuon ebanghelista Brother Eric Camus maoy usa nga makauban kaninyo karon sa pagtuon sa mga kamaturan nga among igapadangat nga kaninyo. Nining programa sa PBCM mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Ug nining tungura aron sa dili paglangay magapaila pa ang kaubang pang ebanghelista o ministro. Kumusta kayong tanan mga kaigsunan? Kiniusab ang iyong alagad, Brother RJ M. Patak. O nining tungura, ako sa makiguban kaninyo nining taknaa, aron usab sa pagtuon, nining programa sa mga langit noong lamdag sa kinabuhi. Aron sa pagpadayon, yatag ko sa kaubang ministro o ebanghelista. Kiniusab niyong igsuon, Brother Debs Rizaba, nangumusta kaninyong tanan, mga kahigalag, mga kaigsuunan. Katambayayong nausab ninyo karon nining atong tulumanon, mga langit noong lamdag sa kinabuhi. Makauban kaninyo sa paghatod karon sa kamatuoran. O mga kahigalag mga kaigsunan, dili usa nato makauban karon si Brad Rooney tungod kay anaa siya opportunity nga iyahang gigrab tungod kay talagsaon ra gyud kaayo. Usa kita lang usa karon makauban nato si Reb mga kahigalag mga kaigsunan. Ug alang sa mga kahigalaan, ug alang sa mga PBCM members, aduna kitay PBCM General Conference dili nato kini paghikalimtan nga gitawag usab nato kini og PBCM Fiesta Celebration. Unang-unang nga hugna, tulo ka hugna day kita mga kaigsunan sa matag tuig. Unang hugna ang March 10, ikaduhang hugna ang August 19 ug ang ikatulong nga hugna mao ang December 29. Busa atong giawhag nga atong mga kaigsunan sa pagtambong niining mga higayuna. Ug usab atong paghingalan atong i-mention ang pipila ka mga radio stations nato. Unang-una mao ang Villanueva dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental. Ang atong programa mabati dinhi sa Power Radio. Duha kita ka hugna sa matag adlaw kitang Sabado. Unang hugna alas 3 ngadto sa alas 4 sa kahaponon. Ang ikaduhang hugna alas 6:30 ngadto sa alas 7:30 sa kagabhion. Live kita sa Facebook mga kaigsunan ug ang nag-sponsor niini kini inyong igsuon Brother Debs Rizaba ug usab ang nag-sponsor mao ang GRM Auto and Motorcycle Parts Trading. Diin nagapamaligya sila sa mga brand new tires and batteries na himutang ilang tindahan dinhi sa Barangay Luok, Villanueva, Misamis Oriental. Og dinhi naman sa Kidapawan City ang atong programa mabati sa Mount Apo Radio 106.1 MHz. Ang atong programa matag adlaw kitang Domingo alas 4 ngadto sa alas 5 sa hapon. Live kita sa Facebook. Ug usab dinhi naman sa radyo natin dinhi sa Manolo Fortich 100.9 FM. Mabati ang atong programa sa alas 5 sa hapon ngadto sa alas 6 sa kagabion. Ug ang nag-sponsor niini kining sa radyo natin dinhi sa Manolo Fortich ug ang Mount Apo Radio, ang atong PBCM Dental Group ubos sa pagdumala sa presidente sa PBCM Dental Group si Brother Eutikio B. Madrihanon. Ug usab dinhi sa
Cagayan de Oro, mabati ang atong programa dinhi sa RPNDXKO. Ang atong programa matag adlong Domingo alas 12 ngadto sa 1:00 sa kahaponon. Aduna kitay pag-replay nini mga kigsunan sa Martes ug Huwebes 1:30 ngadto sa alas 2:30 sa kahaponon. Live kita sa Facebook, makita usab kita sa YouTube ug makita usab kita sa Parasat Cable TV sa Channel 5. Dinhi naman sa Dapitan City, mabati ang atong programa sa DXGR 89.9 FM Jose Rizal Radio. Sa alas 10 ngadto sa alas 11 sa kabuntagon matag adlaw kitang Domingo. Mga kahigalag, mga kaigsunan, diin ang nag-sponsor niini atong igsuon chapter president Brother Noel S. Feliciano. Ug dinhi naman sa Dipolog City ang atong programa mabati sa RPNDXKD 1053 kHz dinhi sa Dipolog ang atong programa matag adlong Domingo alas 6 sa kagabion ngadto sa alas 7 sa kagabion. Live usab kita sa Facebook. Dinhi naman sa Cebu City dinhi sa DYLA duha ka hugna kita mga kaigsuonan sa matag adlaw kitang Domingo alas 11 ngadto sa alas 12 sa kaudtuhon. Ang unang hugna dayon ang ikaduhang hugna alas 2 ngadto sa alas 3 sa kahaponon. Diin ginumalahan kini sa ato ang mga PBCM nga mga ministro o ebanghelista. Dinhi naman sa Tago, Surigao del Sur ang atong programa sa matag adlong Domingo alas 4 ngadto sa alas 5 sa kahaponon. Mabati ang atong programa dinhi sa DXAL Like FM, diin gisponsoran kini sa atong mga igsuon ubos sa pagdumala sa chapter president dinhi sa Tandag City Branch, Brother Demetrio M. Campado. Ug ato usab gipangumusta ang atong mga kaigsuonan nga naa dinhi sa United States of America silang Sister TC Kulihat ug usab si Sister Lily Patterson. Kumusta kaninyo mga sisters? Ug dinhi gihapon sa United States of America ato gyapon gipangumusta si Brother Nicodemus Nicky Hermias. Kumusta kanimo Brother Nick? Og ato pod gipangumusta si Attorney Ramil G. Carion ang atong PBCM Legal Counsel. Ug alang sa mga nagapangutana, i-text lang sa kini nga number ni Brad Ronnie. Mao kini 0917-811-8882. Ug alang sa mga kaigsuonan natong PBCM, makita ninyo no kung nagalantaw kamo sa atong video, makita ninyo ang atong mga bag-ong basahon. Ug usab ang uban pa natong mga basahon makita gyapon ninyo. Busa kuha na kamo og copies niini, available na kini dinhi sa atong main branch dinhi sa San Antonio Hasaan, Misamis Oriental. Approve kini ni Reverend Charlie. Og ato pod idugang alang usab sa mga kaigsuonan natong PBCM, ato lang ning i-remind no dili sa pagpakaulaw nga kini si atong kauban nato igsuon si Mr. Aquilino Valencia. Sa una kauban natong igsuon nga ministro, ayaw na ninyo tuohi kay gitagak o gi-expelled na ni sa PBCM. Kung aduna may pagsibya niya sa kahaginan, kana iya na lamang ug wala nay kalabtanan ang pagtulon ang PBCM niya na ubos sa pagdumala sa Executive and Vice President Reverend Charlie Eugenio nga mo'y kasaligan ug siniligan ug usab Chief Minister kanato mga kaigsuonan. Ug aron sa paghisgot sa tema, ihatag ko kumo pabalik kang Reverend Charlie. Nining tunguro karon mga mahalamong tigpaminaw ang atong pagaisgutan karon Brad Deber, Brad RJ, Brad Eric ang may tungod sa ang kamaturan nga muhatod sa kaluwasan. Kung imo nang makaplagan, pangitaon pa ba? Importante kini nga atong gisgutan nga ang kamaturan nga muhatod sa kaluwasan. Kung imo na kini makaplagan, pangitaon pa ba? Ug do na pabaylain pang kamaturan. Pero sa dili pa nato paghisgutan ang mga pagpamatuod nini, ato sang pangamustahon sa Bradiber ang mga nagapangutana kanato para napoy ilang mapabati o mabati nga nagapangamusta ta kanila ug ato pong itug-an asa mabati ang mapagtubag unya nato sa ilang mga pangutana. Okay, Reb. Atong pagbasahon mao kini ang mga pangalan sa mga nangutana. Unang-una dinhi si Boy Ortega, ikaduha si Rigor S. Alid Anyep dinhi sa Sumilaw Bukidnon, ikatulo Iliboy Dikdikan dinhi sa Minglanilla Cebu, ug ang ikaupat Nobyembre 4 dinhi sa Mambaling, Cebu City. Ug alang kaninyo mga kigalaan nga nagapangutana, ang inyong tubag mabati o makita ninyo dinhi sa RPNDXKO sa oras alas 12 sa udto ngadto sa 1:00 sa hapon. Okay, Reb?
Gani bisan pa man nga ang ilang mga ngalan gi alias gi bali-bali pero di bali nga nabali. Kay nga mo ala nga ang inyong mga gipangutana mahatagan nam og pagtagad og makahatag usab kini katin-awan alang ni atong uban nga pananglitan dunay kapareho sa inyong mga panghuna-huna o sa maong mga pangutana. Og balik kita sa atong pag-isgutan garon mo kini ang kamatuoran nga muhatod sa kaluwasan kon imo nang makaplagan pangitaon pa ba. Importante nga ang kamatuoran kay mauman ka na gyud ang maghatod og kaluwasan kanato. Sana ka pakadaghan nga pagtulunan. Busa kung makaplagan nimo asa ka ng kamatuoran, imo pa bang pangitaon? Mao nga kung magisgot tag kamatuoran, Brad RJ, asa ba kuno mulutaw ang kamatuoran sa mga nakasulat sa Biblia? Ato lang pagkabasahon, Reverend, kining mga nakasulat sa Biblia, kining ang Bibliang may tatak Seventh-day Adventist Church, diri sa Salmo, Kapitulo 85, versikulo 11, nagingon, ang kamatuoran, mugitib gikan sa yuta, o ang pagkamatarong magasudong gikan sa langit. Kung mao, matinaw nga kung hisgutan di nato ang kamaturan nga may muhatod kanato sa kaluwasan kung imo nang makaplagan pangitaon pa ba? Sayon lamang ang answer niya nini tungod kay kung pangitaon ng kamaturan, ang kamaturan di ay Brad RJ sa imong gibasa, Brad Eric, Brad Deber, ang kamaturan di ay mugitib gikan sa yuta. Pagka magisgot ta og kamatuoran nga mugitib sa yuta sumala sa Biblia, Brad, asa ba makaabot ang kamatuoran kung hisgutan nato ang mga nakasulat sa Biblia? Kung mugitib man sa yuta, asa makaabot ang kamatuoran? Kung mugitib na gani ang kamatuoran sa yuta, maabot ka na sa langit, Reb, atong pamatud-an dinhi sa balaang kasulatan. Kining Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church, din na ito pagabasahon sa Salmo 108, versikulo 4, ingon ining nakapahayag, kay ang imong mahigugmaong kalulot, dako man ibabaw sa kalangitan, ug ang imong kamatuoran nagaabot ngadto sa mga langit. Busa matinaw nga kung hisgutan di ang kamatuoran, moabot na sa langit. Mabitaw ang kasaysayan sa PBCM, sumala sa usa sa mga misyonaryo nga si Pacomeo Pasayon, nakita niya ang PBCM nga gitukod ni Master, pero nabasa niya, nakita niya diya sa purma sa kalangitan nga ang mga bito nagpurma sa mga litra sa atong ngalan sa pundok. Muna nga, pagbase sa Biblia, ang kamatuoran di ay makaabot ngadto sa langit. Tungod kay ang kamatuoran mugitib man sa yuta. Unsa ba kabililhon kung mahibaluan na ang kamatuoran nga mugitib sa yuta nga ang kamatuoran makaabot pod ngadto sa langit, Brad Eric, sumala sa Biblia? Okay, Reverend, kung makakuha na ta sa kamatuoran, makabalot ta sa kamatuoran, makahatag yun kini kagawasan, sumala diri sa Biblia ang atong pagabasahon, Seventh-day Adventist Church nga Biblia, dinhi sa Juan, Kapitulo 8, versikulo 32, ingon ini ang nakapahayag sa balaang kasulatan. Og kamo mahibalo sa kamatuoran, og ang kamatuoran magahatag kaninyo kagawasan. Kung mao, pagka ang kamatuoran kay mugitib man di ay gikan sa yuta, ang kamatuoran, kung mahibaluan na nimo, mao kini ang magahatag og kagawasan. Sa uban naman nga hubad, Brad Eric, giun sa pagsulti kining Juan 8:32 nga magahatag og kagawasan. Sa maulang gyapon nga sitas, Reverend, pero din hinako pagabasahon sa unang hubad sa King James Version nga ang ilhanan niini, ang ilhanan niini, ang pinadaya ginatawag og bugna ug ang Santiago ginatawag og Jacobo. Sa maulang gyapon nga sitas sa Juan Kapitulo 8 versikulo 32, ingon niini ang nakapahayag sa balaang kasulatan. Og kamo makaila sa kamatuoran ug ang kamatuoran magaluwas kaninyo. Kung mao, ang kamaturan kay maghatag magkagawasan ug ang kamaturan ni arigid sa yuta kay mugitib man sa atong nabasa sa Biblia ug ang kamaturan makaabot ngadto sa langit. Ang kadtudeng kagawasan nga mahatag sa kamaturan kung imo nang mahibalon, kaluwasan di kana. Nagaron, tungod kay mugitib man sa yuta,
lisod pod Brad Eric, Brad Dever, Brad RJ nga imbis negative na sa yuta o makaplagan nimo na negative pa di utor na pay kaluhas negative. Nganong nagisguta tungod sa dili pa dugay nga ang kanhing mga ministro o magwawali sa PBCM nagtukod og ilang kaugalon nga padim unya nakuno kanila ang kaluwasan. Kung naa kanila ang kaluwasan niya, kinirabang presidente ani nga si Herminis Macarayo, ako rin nagtudlo ani sa Biblia, di ako lugar nga nagtudlo, apilo na niya kaluwasan, apil na sa kaluwasan, himuspod og mauna, ha? Mayog bata kay himusan ta niya haggan. Nabusa mo nang atong gipasabot lang daan, nga mugitib man ang kamatuoran. Pag mahibaluan na nimo, maghatag nagkagawasan. Unsaon, pagpakahibalo nato sa kamatuoran, sumala sa nakasulat sa Biblia, Brad RJ, sa gitudlo sa Biblia. Unsaon pagkahibalo? Ato lang pagkabasahon Reverend kining mga nakasulat sa Biblia kining may tatak 70 Adventist Church. Diri na mabasa sa Mateo kapitulo 7 bersikulo 7 ngadto sa 8 nagingon. Pangayo og kamo paghahatagan, pangita og kamo makakaplag, pagtuktok og kamo pagaablihan. Sa 8 kay ang tanan nga magapangayo makadawat og ang magapangita makakaplag og ang makatuktok pagaablihan. Matinaw sa nakasulat sa Biblia, mga mahal namong tigpaminaw. Tungod kay ang kamatuoran mugitib man gikan sa yuta og ang kamatuoran makaabot ngadto sa langit. Di ta maglisod pagpangita. Kung makaplagan nimo ang kamatuoran, mo unay maghatod kanato sa kagawasan o maghatag kanato sa kaluwasan. Pero nganong nahibaluan nato tungod sa nakasulat sa Biblia? Sa nabasa nato sa Mateo kapitulo 7 sa gibasa ni Brad RJ, nagingon, pangayo og kamo paghatagan, pangita og kamo makakaplag, pagtuktok og kamo pagablihan. Ang pangutana, kinsa may able kung walay nanuktok, og kinsa may hatagan kung walay mangayo, og kinsa may makakaplag og walay mangita. Busa sa bersikulo 8 gitinaw, kay ang tanan nga magapangayo makadawat, ug ang magapangita makakaplag, ug ang magatuktok pagablihan. Walay lain nga angay pangitaon nga makaplagan sa tao ang kamatuoran sumala sa nakasulat sa Biblia. Nan, kung ang kamatuoran pangitaon na, makabalibad ba ang tao nga mo yun siya nganong wala nako makiti ang kamatuoran? Pwede ba siyang moingon na? Dili, nga naman, mismo ang Dios naghatag na og mga pasikaranan nga iyan ang gimuntadan aron gisugo na ang mga tao sa tibok kalibutan kutob sa nagtuo sa Biblia nga adunay ipapangita. Hay nang prueba, Brad Dever. Ni are batong pagapribahan dinhi sa Biblia nga may tatak 70 Adventist Church dinhi nato pagabasahon sa Mikias kapitulo 6 bersikulo 8. Ingon ining nakapahayag matud pa dinhi, gipakita na niya kanimo o tao kung unsa ang maayo, ug unsa ba ang gikinahanglan ni Jehova kanimo, kundili ang pagbuhat sa minatarong, ug ang paghigugma sa kalulot, ug ang paglakaw, nga mapainubsanon uban sa imong Dios. Matinaw, mga mahal namong tigpaminaw. Sa gibasa ni Brad Dever, gitinaw. Nganong di na makabalibad ang tao, ug paninglan siya sa Dios, pag-abot sa adlaw, sa paghukom. Tungod kay matod pa sa atong nabasa, gipakita na niya kanimo o tao kung unsa ang maayo ug unsa ba ang gikinahanglan ni Jehova kanimo, kundili ang pagbuhat sa minatarong. Gipakita diay nga ang pagbuhat sa minatarong. Sa nakasulat sa Biblia, Brad Eric, unsa ba ang pagbuhat sa minatarong nga na itudlo sa Biblia? Dinhi Reverend, ang prueba akong pagabasahon kining nakasulat sa ang Biblia 70 Adventist Church diri sa Jeremias kapitulo 5 bersikulo 1. Ingon niini nakapahayag, dumalagan kamo pabalik-balik sa kadalanan sa Jerusalem og tan-awa karon og hibaloi og pangitaa sa mga halapad nga dapit didto kung makakaplag ba kamo og usa ka tawo kung aduna bay mausa nga nagabuhat sa minatarong nga nagapangita sa kamatuoran
ug ako magapasaylo kaniya. Busa sa atong gipangutana kaganiya kung balikan ta ang Mikya 6:8 nganong di na makabalibad ang tao dito sa Dios kung pangitaan siya tungod kay sa nakasulat sa gi-highlight na turid nga gipakita na niya kanimo o tao. Unsa ba ang pagpakita? Usa sa gisgutan kundili ang pagbuhat sa minatarong. Unsa daw ang pagbuhat sa minatarong nga gipakita na sa Dios sa tao? Sa gibasa karon bag-o pa sa Jeremias 5:1, ang pagbuhat ay sa minatarong gi-highlight na turid. Gisugo sa Dios ang iyang mga tawo sa una pang panahon. Dumalagan kamo pabalik-balik sa kadalanan sa Jerusalem. Og tan-awa karon og hibalui og pangitaa sa malapad nga dapit dito kung makakaplag ba kamo og usa ka tawo. Ang sugo sa Dios ipasugat na itong mga tao nga kung asa man siya ma-Jerusaleman madiin, ipapangita sa Diyos katong mga tao kung makaplagbag mga tao nga nagapangita, nagabuhat sa minatarong sa atong nabasa balikan ta. O, kung ado na ba'y mausa nga nagabuhat sa minatarong nga nagapangita sa kamaturan ug ako magapasaylo kaniya. Asang hingpit nga kapasayloan? Pag makaplagan nimo ang kamaturan sa nakasulat sa Biblia. Sa unsa man nakaplagan nimo ang kamaturan? Pinagi sa imong pagpangita. Nganong makaplagan man? Tungod kay sa ato nang nabasa sa Biblia ang kamaturan mugitib dinhi sa yuta. O kung makaplagan nimo, diha na ang sumala sa atong nabasa ang gitawag og kaluwasan. Nakaron, tungod kay ipapangita man, sa unsang paagi ang pagpangita, brother, sa nakasulat sa Biblia. Ni Areb, atong pagkabroibahan sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church, dinhi nato pagabasahon sa unang Juan, Kapitulo 4, versikulo 1, ingon niini ang nakapahayag, matud ba dinhi? Mga hinigugma, ayaw ninyo pagtuuhi ang tanang espiritu. Hinunua sulayin ninyo ang mga espiritu sa pagsuta kung sila iya ba sa Dios. Kay daghan ang mga mini nga propeta nga nagpanungha sa kalibutan. Busa gitinaw sa Biblia, matuod man nga ang kamaturan mo gitib sa yuta, matuod man nga imong makaplagan kung mangita ka, pero dili pod diretso nga halahala lang ka nga mauna ni ang kamaturan. Kay ang sugo sa tanang mga tao, mga hinigugma, ayaw ninyo pagtoy ang tanang espiritu. Hinunua, sulay ninyo ang mga espiritu sa pagsuta kung sila iyaba sa Diyos. Kay daghan daw ang mga mini nga propeta. Ano man? Kay matag pagtulunan, nag-angkon og propeta. Sa Seventh-day Adventist lang, si Ellen G. White, propeta. O sa uban pa, kutob sa mag-angkon og Kristo, propeta na guys, nakasulat man sa Biblia, nga ang atong Ginoo sa Kristo, propeta. Busa, si Joseph Smith sa Mormons, itawag og prophet. O bisan pa sa mga Jehovah's Witnesses, tanang mga leader, na busa, ipasusi daw. Unsa ang pagsusi? Motong pagpangita. Kung atong ipananglit ang kamatuoran sa ligon o sa gabok, ang kamatuoran ba'y gabok? Ang kamatuoran ba'y ligon? Siyempre, kung moingon ka nga duha na ang kamatuoran gabok, ang kamatuoran ligon, magkalahi na basigo at kasabot. Ang kamatuoran mo gina ang ligon. Ang gabok, dili gina kamatuoran. Tungod kay ipasusi man kung sila iyaba sa Dios. Sa unsang paagi sa pagsusi, mauang pagpangita. Pero kung makaplagan na nimo ang kamatuoran nga gisimbolika nato og ligon, unya ang gabok, dito batas gabok, muhunong na bata kung makaplagan na nato ang ligon o magpadayon pagpangita, Brad Dever, sumala sa nakasulat sa Biblia. Na din hinata mo pahulay, kung makaplaga na nato ang kamatuoran, di anhinata mo pahulay. Atong pagapribahan sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church, din hinato pagabasahon sa Job, Kapitulo 11, versikulo 18. Ingon niining nakapahayag, ug ikaw magmalig-on kay ana amay paglaom. Oo, ikaw magapangita sa libot nimo. So imo pangitaon ang kamatuoran. Pero kung makaplaga na nimo, dinha na ka, mo pahulay, dili na ka mangita paglain dito kamatuoran kay kabakaka na. Matod pa dinhi, dugang pa,
ug salig-on ikaw mo pahulay. O nakita na to, susihan ninyo kung sila iyaba sa Dios sa unsang pagsusi, sa nakaplastaro, o ikaw magmalig-on kay ana may paglaom, o ikaw magapangita sa libot nimo tungod sa daghang pagtulunan. Ikaw makaplagan nimo, og sa lig-on, ikaw mo pahulay. Nabay pahulay nga padayon pagpagpangita, bitaw subo nga palandungon nga ang uban nga nagwali na diri atong gidala kay kining atong gidala karon mga tinudloan wa ni magpasabot nga kay atong pagtulo god Brad Eber, Brad Eric, Brad RJ atong gidala diri sa kahanginan para ma-practice sila nga di na sila bation og kauaw. Pero kung do na may makuha sa padim kana nakuwang nagkaalam sa tinula pagkasabot sulti di lang ikasakit. Ato di makita karon. Bisan pa ang naguna. Kung moingon ang tao nga nugon bitaw. Pero agani ta manuguni sa naglain nga mo nay giingon nga kulba pud tugba ba sa una kay mo kuan man gyud tirada ni Bindilyo nga 70 Adventist. Pero karon iyang Ignos Bindilyo may pagmagtago ka lang say karon sila na magtago pagka ministro na sa PBC ang maagbat. Ako pa ninyo, magtabong ko sa nagway ko, kinauwaw ko sa ibuhat ko. Moingon nga naas master sa iya, kung siya na ang ilhon, tiha mo na nga sayo. Mao nga, sa Biblia, kung magisgot ta, mupahulay naman dayta. Dili na nga magdiscovery patas uban pang pagtulunan. Masigwa ta kasabot. Ngang ato din kamaturan, di pa din ni kamaturan, nga nung nagdiscovery pa magkasuban. Mo nang kalaruhon na to nga nagtuon ta sa pagkamagawali aduna pa man ite pagka magwiwili mawili pa man ita sa ubang pagtulunan. Dapat imo nang sugiran sa kamaturan nga lig-on nga imong nabarugan. Dapat suginlan na nimo sila nga kung ang imong mao may lig-on suginlan na nimo sila nga bawa dia sa gabok kay kung balay na mayo ba ang balay nga gabok o ang balay nga lig-on? Lumpag. Oh, lumpag ang balay nga gabok. Busa naagitas likod, ingon sab niya na ang gisgutan natong kamaturan. Nakaron, ang kamaturan, sa unsa ba gipakita ang kamaturan? Ang kamaturan gipakita ingon nga kahayag. Kung tuwa kita kaniadto sa kangit-ngit kay wa pa nato makaplagi ang kamaturan. Pag naa na sa kamaturan, gitawag na nagkahayag. Unya, tungod kay kahayag, gitudlo nga may bunga uunod niya na ang pagkamatarong og na ang pagkamaayo og na ang kamaturan. Ayan ang priba, Brother Archie. Ito lamang pagkabasahon, Reverend, kini mga nakasulat sa Biblia, kini may tatak 70 Adventist Church. Diri sa Episo, Kapitulo 5, versikulo 8, ngadto sa 9, nagingon, kay bisan tuod kangit-ngit kamo kaniadto, karon kahayag na kamo tungod sa Ginoo. Pagawi kamo, ingon nga mga tao nga may kahayag, sa 9 nagingon, kay ang bunga sa kahayag makita diha sa tanang maayo ug matarong ug matuod. Busag itin-aw sa bersikulo 8, klaro nga giingon. Bisan tuod kangit-ngit kamo kanyanto, kay wa pa man lugar makakaplag sa kamaturan. Pag nakaplagan na, karon kahayag na kamo tungod sa Ginoo. Busa tungod kay kahayag naman, paggawi kamo ingon nga mga tawo nga may kahayag. Dayon, unsa dayon ang kayag? Kay ang bunga sa kayag mo nang gingon ako unod. Unsa man daw ang bunga niya na unod sa kahulugan? Kay ang bunga sa kayag makita diya sa tanang maayo. Nada diya ang maayo. Og matarong. Unsa pa? Og matuod. Wala diha ang bakak. Nakaron, busa sa atong pangutana o sa atong topiko ang kamaturan nga mohatod sa kaluwasan. Kung imo nang makaplagan pangitaon pa ba? Dili na kay nakaplagan naman nimo, mupahulay ka na kung makaplagan na nimo ang lig-on sumala sa nakasulat sa Hub, Kapitulo 11, versikulo 18. Pero tungod kay nabahin man ang tulokad hugna nga panahon, una sa pagpangalagan sa panahong Israel, sa panahon kang Hiuba, nga siyang nagtukod sa Israel, nga iyang katawhan, sa ikadang Samuel City 10:24 nga ang opisyal nga pangalan sumala sa unang hari 18:31 mao ang Israel. Kung sila nag-alagad katong ilang gialagar nga si Huba mao ba kadto ang kamaturan, Brad Eric, sa unang panahon nilang pagpangalagad? Mao gyud Reb ug ang prueba dinhi akong pagabasahon
sa ang Biblia Seventh-day Adventist Church diri sa unang Samuel kapitulo 12 bersikulo 24. Kahadluki lamang ninyo si Hioba o galagaron ninyo siya sa kamatuoran. Busa bisag diha ratatama no ang gipakita nato og nakita sa Biblia, kadluki lamang ninyo si Hioba ug alagaron ninyo siya sa kamatuoran. Busa si Hioba alagaron sa kamatuoran ug magisgot tag pulong nabuwag ba pud sa kamatuoran diha kang Hioba dito bas lain makita, Brother Deber? Na dili ni ato pagabasahon Reb sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church dinhi nato pagabasahon sa Salmo 119 bersikulo 160 ingon niining nakapahayag, kamatuuran mao ang natingban sa imong pulong ug ang tagsa-tagsa sa imong matarong mga tulumanon nagapadayon sa walay katapusan. Busa pag magisgot tag kamatuoran sa nakasulat sa gibasa ni Brother Deber matinaw, kamatuoran mao ang natingban sa imong pulong. Busa si Hioba alagaron did ha sa kamatuoran. Ug kung ang mga katawhang Israel mag-alagad, ang alan sa katawan sa Israel, Israel ang tawag sa gitukod niyang katawhan sa ikaduhang Samuel City 10:24. Ang Israel mo ang pangalan. Kung sa unang hugna sa panahon, kung ang PBCM pa, mauni ang Israel. PBCM yun ang ngalan. Og sa dapit, dili pod balhinon. Dili kay mahimong padim unya adtos Danau. Hasaan Misamis Oriental. Kay ang PBCM nabutang sa dapit nga dili mabalhin sa barangay San Antonio, hasaan Misamis Oriental. Kana ang example sa Biblia nga nakasulat. Busa katong mga magawali nga nikalas din he. Tito na spikas nagwali-wali, abiglig-on, labihan kag gabok, giunsa na pagsabot. Pero matod pa ni Master, kung tagaan ka na gani sa espiritu sa kahinanok, dili gid ka daw kasabot. Gibase usab ka na ni Master sa nakasulat sa Roma 11:8. Pero sa unang hubat sa Biblia, sa King James Version, nga ang pinadayag bugna nga pagkatawag og ang Santiago Jacobo, yatagan manggod silag espiritu sa kaburingog. Busa magbinuringog yun, di na nato na kalikayan. Karon, tungod kay ang unang hugna ang kamatuoran man si Hioba alagaron. Di simpre, aron ang tao makalagad kang Hioba, giwali si Hioba sa Deuteronomio 32:3-4. Pero tungod kay ado na may ikatulong hugna nga pagpangalagan, ang panahon ba sa pagtulo sa ngalan ng Hioba, Brad Azim, mapadayon ba? Sumala sa Biblia? Sumala sa Biblia, Reb, dili gid Reb, ug kanay mawala Reb, ang wali sa atong Ginoong Hioba. Ug ato lang pagabasahon Reb, kining Bibliang may tatak Seventh-day Adventist Church. Diri sa Jeremias kapitulo 31, bersikulo 34, nagingon, ug sila dili na gayon, magtudlo ang tagsa-tagsa katao, igsig katao, ug ang tagsa-tagsa katao sa iyang igsuon sa pag-ingon, ilhon mo si Hioba, kay silang tanan managpakailan kanako. Busa, bisag di arat ang kutob, no? Kung ang kapanahonan di dili na panahon kang Hioba, itugon na dayon daan. Kay siyempre si Hioba itudlo, yun na. Kay kung di itudlo, kinsa may makahibalo. Ang pagi sa pagtudlo, mamanang pagwali. Pero sa matinaw nga pagka sulti sa nakasulat sa Biblia nga walay pagdugang, way pagkulang, mga mahalamong tigpaminaw. Nagiyon, ug sila dili na gid magtudlo. Ang tagsa-tagsa katao sa isig katao, ug ang tagsa-tagsa katao sa ingsuon sa pag-ingon ilhon mo si Hioba. Busa, niya nang hugna nga panahon, aduna nay preparasyon para sa ikaduhang hugna nga panahon nga mudala sa kamaturan. Kung si Hioba alagaron man sa kamaturan, kay ang natingban sa mapulong mauman lang pud ang kamaturan. Unsa ba ang kapuli sa pag-alagad kang Hioba nga si Hioba alagaron sa kamaturan, Brad Deber, sumala sa nakasulat? Walay lain ang kapuli ni Ginoong Hioba, Reb, mao si Ginoong Hesukristo. Diin sa kapanahonan ni Ginoong Hesukristo, siya na pud ang kamatuoran, Reb. Siya na pud ang nag-angkon. Niya atong pagabasahon sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church, dinhi nato pagabasahon sa Juan kapitulo 14 bersikulo 6, ingon niining nakapahayag matud pa dinhi. Si Jesus mitubag kaniya, ako mao ang dalan ug ang kamatuoran ug ang kinabuhi, walay bisan kinsa nga makaadto sa amahan gawas kon pinaagi kanako. Giangkon na sa atong Ginoong Kristo.
Ako mao ang kamaturan. Ako mao ang dalan ug ang kamaturan. Siyempre, kung naas kamaturan, ang kamaturan ba kinahanglan bang dapigan o supakon sa Biblia, Brad Eric, sa nakasulat? Dapigan gid kana Reverend ug atong basahon kining nakasulat dinhi sa Seventh-day Adventist Church nga Biblia dinhi sa ikaduhang Korinto kapitulo 13 bersikulo 8. Ingon ini nakapahayag, kay wala kami arang mahimo batok sa kamatuoran kundili ang pagdapig lamang sa kamatuoran. Di gitinaw nga ang kamaturan kinahanglan gyud ay nga dapigan. Busa manggani si Eric Camos ang imong papaasa siya, Brad Eric, nga nasakop sa una diin siya gikan. Dinhi siya gikan sa pagtulunan nga PBCM Reverend ug Karon tuwa na siya sa PADM. Unya nga naman nga hugot ka nga nagbarog sa PBCM dili man sa PADM, wa man nimo sugali o sugta ang imong amahan, Brad Eric. Kaya ang PBCM ang good Reverend, mao magini ang kamatuoran sa ikatulong hugna nga panahon sa pagpangalagad og Dios dinhi sa Espiritu Santo nga ang katumanan si Master. Walay lain nga nagdala sa kamatuoran kundili pagtulunan sa Dios nga gitukod, mao ang PBCM. Dobe kay gidalaman nila pud ang parehos nga sistema sa dunay kapareho sa pagwali. Unsay tawag, Brad Eric? Watiro na Reverend, kay sumala po sa Biblia sa unang Juan 4:1 sa ang pulong sa Dios nga Biblia. Doon naman po'y magwali-wali og Espiritu Santo, pero sumala sa pagpahayag sa Biblia, dili ka na sila patuhuan. Okay. Mabitaw na nga ang atong programa ngalan no, ang mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Tuyog tumong nga unta sa mga nibiya nga mga magwawali malamdagan nining atong programa rin. Busa gitawag nato sila mga kawatan og tulisan sa doktrina. Pamani tinuod. Sakit pamalandungon pero unsa man day? Baliha ko no, kamo nga taga PADM, ang PBC mo inangawat sa among doktrina og musibo ba? Di ba magkulismaot ang atong dagway, lupig pay nakakauntag mangga nga labihan kahilaw. Labihan pud kaaslom. Namo na mga mahal namong tigpaminaw. Nakaron. Tungod guys, dapigan man gyud ang kamaturan. Pagkadili mo dapig sa kamaturan, unsay tawag sumala sa nakasulat sa Biblia kay dapigan man gyud di ay. Brad RJ sumala sa nakasulat. Ato lang mo gabasahon Reverend kining Biblia may tatak 70 Adventist Church diri sa Mateo kapitulo 12 bersikulo 30 nagingon, ang dili dapig kanako bato kanako ug ang magapanghipos nga dili uban kanako nagapagtibulaag. Busa nagapatibulaag kung ang imong nahipos dili ka nakauban gani kay ang kauban di man gud na magka kontrahay kay matud pa ni Kristo ang dili dapig kanako bato kanako pero ang iyang gipudyot ni makaray kay si Master man unya ang pagtulon-an ni Master unta PBCM nagtukom na siya PDM iyang gigamit ang ngalan ni Master na si Master sa material Brad Deber, Brad Eric, Brad RJ, ako man ang amahan. Di dapat ang imong iwalis si Eusebio Macarayo, Hermenes Macarayo, na ipuno po din niya imong inahan, o ganahan ka, iapil lang imong mga igsoon diya. Nakaron, kay aron, mahimuot po ang imong igagaw, kay igagaw ni sila si Eric Camos o si Marjon Camos, kauban nato karon diri sa atong station, no, nga giwalihan. Muna nga, isip pasunding nakaron kano man nga aduna may kapanahonan sa Espiritu Santo Bradeber nga si Kristo giwali naman sa mga tinun-an sa tanang dapit sa Kolosas 1:27-28 para ang tao masayod sa kamaturan kang Kristo si Kristo ilang giwali nganong moabot pa man kita sa PBCM nga ang wali Espiritu Santo tungod kay ang pagwali sa maayong balita ni Ginoong Hesukristo reb mawala pa man guna kay dili pa hingpit ni atong pagaproibahan sa kini nga Biblia, maayong balita, Biblia Catholic Edition Hiligaynon, din hinato pagabasahon sa unang Korinto, kapitulo 13, bersikulo 9 ngadto sa 10, ingon niining nakapahayag, matud pa dinhi sa Hiligaynon nga Biblia, bersikulo 9, kay ang aton ihibalo, kag ang pagwali sang pulong sang Dios nga ginbugay sa aton, hindi pa hingpit, pero kung ang hingpit mag-abot, ang di himpit magataliwan. So sa Cebuano pa kay ang atong kahibalo ug ang pagwali sa pulong sa Dios nga gihatag sa ato,
dili pa man daw hingpit matud ni Apostol Pablo. So ilang giwali nga pulong sa Dios, dili pa daw hingpit ug magataliwan. Kay kini magataliwan mao maning mawala o magataliwan o mawala. Kay do na pahingpit nga moabot Brad Demer. Nya. So atong diin man gipahinungod kining pagwali nga pulong sa Dios nga ginbugay sa aton nga dili hingpit ug magataliwan o mawala. So ang atong tubag ni ana gipahinungod kana ni Ginoong Hesukristo dinhi gihapon sa Biblia nga maayong balita. Biblia Catholic Edition Hiligaynon dinhi sa Roma 10 bersikulo 17 ingon niini ang nakapahayag matud pa dinhi gani ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sang pulong sang Dios kag ang pulong sang Dios mao man kini ilang ginawali nagaabot paagi sa pagwali na hanungod kay Kristo. Busa sa rason daireb ngano nga nagwali na kitag Espiritu Santo tungod kay ang pagwali sa maayong balita ni Ginoong Hesukristo mawala pa kay dili hingpit. Nakita nato sa kapanahonan ni Humba sa Jeremias 31 versikulo 34 gibutangag dulo na sa pagkat-up na nga di na itulo ang ngalan nga Humba kay preparasyon sa atong Ginoong Hesukristo. Pag-abot na sa atong Ginoong Hesukristo tungod kay aduna na po'y ikatulog na nga panahon ipalusot, aduna na po'y pagkat-up sa wali nga Kristo gihimo nga dili pahingpit alis dan pa kay do na pay hingpit nga moabot. Nan, kung do na mahingpit nga moabot, unsa day puli sa wali nga Kristo o sa kang Kristo sa Biblia, Brad Eric? Ang kapuli, Reverend, mulay lain, maugi ka na ang Espiritu Santo ug ang prueba akong pagabasahon dinhi sa ang pulong sa Dios nga Biblia. Dinhi sa Juan, Kapitulo 14, versikulo 26, ingon niini ang nakapahayag sa balaang kasulatan. Apan kun makagika na ako ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo, mao ang ipadala sa Amahan, puli kanako. Busa ang puli di ay sa atong Ginoong Hesukristo, Brad Eric, sumala sa nakasulat sa Biblia? Mao, Reverend, ang Espiritu Santo. Busa matinaw. Sa tagna kay mo gitib man ang kamaturan sa yuta, di kinahanglan di ay makadangat ta sa Espiritu Santo. O kung ang pagitib, negitib na, unya nakita na, pangitaon pa ba nag-utro para maadtos PEDM? Buyag ninyo. Ha? O mga bata pa mo, wa pa gani mo, mudako sa inyong gitason. Nagpapasiatab na mo. O nidako na mo sa inyong gitason, nibalik o ka mubo. Asa ang mubo? Ang buot ba? Nahimong way buot nga naman. Kay kung matuman na ang maong tagna, tumanon pa ba di ang tagna? So kung moabot nga dunay puli, ang Espiritu Santo man, may mga tao bang magwali sa Espiritu Santo sumala sa Biblia, Brad RJ? Doon na, Reverend. Ato lamang pagkabasahon kining Bibliang may tatak 70 Adventist Church, diri sa unang Pedro Kapitulo 1, versikulo 12, nagingon, o kanila gipadayag nga dili sa ilang, kaugalingon kun dili kaninyo, na nag-alagad sila diha sa mga butang nga karon gipakahibalo na kaninyo pinaagi sa mga tao nga nagwali sa maayong balita, pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadalagikan sa langit, mga butang nga niini ang mga manulunda nangandoy sa pagsudok. Busa may mga tao na dayon nga magwali sa Espiritu Santo pagka mugitib na para kung muwali na masayod na ang mga tao. Pero sa katumanan sa nagdala, Brad RJ, nga katumanan sa hingpit nga nagwali sa Espiritu Santo, kinsa man? Mao ang pagtulon ang PBCM, Reverend, ang nagwali sa Espiritu Santo, Reverend. Kinsa may kompetensya? Ang PADM, munang dili ka na sila tinuod, Reverend, nga nagwali sa Espiritu Santo. Busa, matinaw mga mahal namong tigpaminaw, nagpagitib-gitib ba? Tuod man og mais pa. Ang mais kung naay unod, pero susihon nimo. Kini sila kung mais man, mga butikol. Butikol ba nga mais? No? Gibukbuk. Nakaron, kung kita may katumanan sa pagwali sa Espiritu Santo, diin man kining Espiritu Santo gikan nga gisulti ni Kristo nga iyang gisaad busa mao kini ang puli, Brother, sa Biblia. Gikan kana siya sa Amahan Reb ang Espiritu Santo ug mismo si Ginoong Hesukristo mo'y nagsulti niini atong pagabasahon dinhi sa Biblia nga may tatak 70 Adventist Church dinhi sa Juan 14 bersikulo 15 ngadto sa 17 ingon niini nagapahayag matud pa ni Ginoong Hesukristo. Kung nahigugma kamo kanako, inyong pagatumanon ang akong mga sugo. Versikulo 16. Og ako mga muyo sa Amahan, og kamo iyang paghahatagan og laing manlalaban.
nga magapakig-uban kaninyo hangtod sa kahangturan. 17. Nga mao ang espiritu sa kamatuoran, kang kinsa ang kalibutan dili makadawat tungod kay ang kalibutan dili man makakita kaniya ni makaila kaniya, apan kamo nakaila na kaniya kay siya nagapuyo man uban kaninyo ug maanha siya sa sulod ninyo. Di mo do nga ang Espiritu Santo di ay mao ni ang gisaad ni Kristo kining atong giwali na sa Biblia sa pagpamatuod, kung ang Espiritu Santo, kung ang tagna mga mahalamong tigpaminaw kasakitan pa nga dako ni nga kasakitan ibutang tapan ng litan, pero kaluwasan man kay ang kamaturan mao may maghatod og kaluwasan. Nagpadala na po di si Kristo og laing kamaturan, kay siya ba kamaturan alagaron pero adunay pagkatapos pagkat-op. Nagpadala og laing kamaturan si Kristo. Unya kay tapuson na pod, nagpadala na po laing malaban nga kamaturan, laing na pong kamaturan sa pagpangalaga diya sa Espiritu Santo. Kung kining kamaturan mao pa ni ang kasakitan, example, kung matuman na ang hitabo nga dakong kasakitan, utrohon pa bag hitabo, Brad Eric? Sumala sa Biblia, isip sample? Sumala sa Biblia, Reverend, dili nagig ka na mahitabo pa. Ug ang pruiba niya na akong pagabasahon dinhi sa ang Biblia Seventh-day Adventist Church nga Biblia. Dinhi sa Mateo 24 bersikulo 21. Kay unya moabot ang dakong kasakitan nga ang ingon wala pa mahitabo sukad sa sinugdan, sa kalibutan hangtod karon ug dili na gayud mahitabo pa. Oh, nakita na to sa nakasulat sa Biblia, kay unya moabot daw ang dakong kasakitan nga ang ingon wala pa mahitabo sukad sa sinugdan, sa kalibutan hangtod karon. Dabe, og dili na gyud mahitabo pa kung mahitabo na lugar. Kung ang tagna makarayo kamong mga kulukoy, ha? Ito inog kulukoy. Ha? Natuman na. Naunsa ba nga dito man natuman na pud ninyo? Kung nagwali nagtudlo kog kaluwasan, naunsa ba nga imo naman kong luwason? Purya-buyag nimo, ha? Ug nila pa og tiguang pa nga imong giparas-parasan, moingon yon, magabaan be ka. Ha? Mabuktot be ta. Na muna mga mahal mong tigpaminaw. Nga kung ang tagna matuman og sa pusil pang usay bala, mibuto na o mubuto na, dili kay mubuto pag utro. Aron, ang tagna nga natuman na, tumanon pa di ay dito nila ni karayo. Unsa na? Kaluha? Ay rota? Na mo na mga mahal mong tigpaminaw, na para pagpamatuod, kay hingpit man di ay, ang pagitib na kung nakaplagan na nimo ang kamaturan, nga muhatod sa kaluwasan, kung imo nang makaplagan pangitaon pa ba, dili na. Tanawagan ang sinultihan ni Makarayo, una, kamo nga nga membro, unya, sa giwali ni Makarayo, kung nabuang man mo, sa 19:1 sa proverbio sa pagsabot, nagsukwahi na inyong mga bil, ang nag-leader ninyo, mo'y unang nabuang, ano? Siya ra mismo ang nag-ingon, nga ang hingpit, pagdawat na sa PBCM, dili padim, si Makarayo atong patubagon. Nya inyong patalingugan. Imo mang giingon nga basig nasaypan lang na sa mga ministro sa PBCM nga pahunungon. So ingon ana nga sistema. So ang atoa diya karon, ang kanang giingon nga hingpit na nga pagdawat, mauna na ang giingon nga ni ana sa pagpangalagad sa PBCM. Ang kanang giingon nga hingpit na nga pagdawat, mauna na ang giingon nga ni ana sa pagpangalagad sa PBCM. Tuan na. Nabulyaso na ang bata. Pero may kay bata pa man nabulyaso ug matiguang ni. Sus Maria. Hinay narabag nilaktan tag matiguang na. Pandol-pandol na. Bata pa pero nasampilot na ang baba. Ang pagdawat kuno sa PBC mo man na ang hingpit. Ikaw na'y nagpamatuon niya na. Manang among gingon nga kung migitib na ang hingpit nga kamaturan sa pagwali sa Espiritu Santo, gipagitib pa din ninyo. Kung nakita na, nga gisanggi na, o nasanggi na ang mais kay Nico ana, kanang sakto na pagsanggi. Ha? Unya kung naa, nagpakamais mo, mais na gyud pud nga maayo. Og mais man to, dili kabalibaran, pero mo lagi na, butikol ba? Ha? Gibukbuk nga matang sa pagkamais. Ha? Nakaron, niining atong gisgutan karon, mao nga, dili kalikayan nga, tungod kay
nakita naman nga si brother gitawag og Kili Insipido nga atong gitrain sa pagka magwali. Gihimo din nilang puhunan, oy kay nakuha na kuno nga nagwali nila. Kay sa dihang nagchat mi, ako siyang gichatan. Ato sang basahon, Brother Deber, ang akong pagchat ni Kili Insipido. Okay, Reb. Atong pagbasahon mo, kini mong gichat, Reb. Mo kini. Sa Oktubre 21 ni siya ni mo gichat, Reb. Ngadto kaniya, matud pa ni mo din, Reb. Good evening, Kili. Mangutana lang ko, nagtambong ka diha sa pagadian nga naa si Makarayo. Oh, katong giingon ako, ngutana lang ko, nabutang diyang ngat. Unsa na pagkasulot, ngatana lang ko. Ang buta ko ipasabot, good evening, Kili. Nangutana lang ko kung nagtambong ka diha sa pagadian nga naa si Makarayo kay simpre ilang gipang adtuan ang mga tao dito nga wala na magsunod sa PBCM. Kay ang ila man hungitan sa ngalan ni Master. Kay ila bang pangilaron. Siyempre nakita man ako nga naka-side view man si Kili Insipido. Siya magini mo tong akong gipangutana para ma-sure na to. Pero unsa ang iyang reply sa dala sa akong pangutana, Brad Deber, atong basahon gapon. Ni Arib, so imo maning gisegundahan pa og chat pa si Higalang Kili, o si Kili, matud pa nimo din Reb. Good evening, Kili, sa November 9 na kini. Good evening, Kili, mutambong ka sa birthday ni Master Conference aron makawali ka og utro. Kay, thanks. Ang ato aman nga ipawalig utro para ba dili na magsalapid-salapid ba ang baba. Tinuod para ma-practice. Para ma-practice. Pero tubag naman niya kanato, Brad Deber. Okay, atong pagabasahon rin, mao kini ang tubag ni Kili. Wagin nato ni Kwaa ang word for word, wa nato dugangi ba? Tinuod. Ato lang pagabasahon rin, matud pa niya din Reverend, morning. Sorry kaayo og sa dako nakong respeto tungod kay ikaw ang gitudlo ni Master nga sumusunod og labaw sa tanang ministro og walay makulang sa imong pagtudlo kanamo og sa katawhan Reb. Saludo ako og sakit para sa ako ang desisyon. So desisyon guro ni. Og sakit para sa ako ang desisyon og nagka-istorya nami ni Master. Sa og gihimo nako ang daghang pangutana og nagsaysay siya nako og gihatag niya nako ang sugo sama sa imong gisugo alang pagwali og mitando ako. Ikaw na lang ang magsabot ani nako Reb. Matud pa niya Reb. Oh, di. Iyan ang gipakita nga nagsulti di kuno si Master. Agoy nito man di siya sa patutuo sa padim. Unya karon pagtuo nimo Brad Kili atong hinayon pagsulti. Nahimo ka ng PBCM. Sa imong likod dako man ang padim. Unya kung magisguta og discoveryhon day nimo ang nadiskubre na natong nagpasalang. Kung ako man ka di ay ang binlan gitudlo admitado ka. Tanong dito man ka nito ang mahitabuan na kay gibakakan man ko nimo. Pero basig nakapapuntos nila nimo di gani si Makarayo nga mao imong gituuhan nga nakapapuntos diri sa among pagpamatuod na ikaw na hinoy magdag puntos nila. Di ka mabuntos? Buntusan ba? Nakaron ang atong susiho naman unsa pang dugang pahayag Brother Deber? Okay Reb, sumo kini ang imong gi-chat na pod didto ni Kili, mao kini Reb ato lang pagabasahon. Kini nga mga mensahe ni Master bisan unsaon pa sa mga tawo nila sa pagpatuo nga nagtukod og pundok-pundok wala nay kahigayunan ngano tungod kay nagbilin na daan si Master og pagpasidaan nga magwawali lang sa PBCM ang tao ipapaminaw. Kung ang tao wala hatagi sa espiritu sa kahinanok, dili gyud musulod pa og laing pundok. Diyon na tumabasa din ni Reb, nitubag si Kili, matud pa niya din ni Reb. Okay Reb, kay duol raman sa ako unya giimbitar ko ni Junior, girespeto pod nako tungod sa akong gidugayon sa pagpuyo sa ila. Busa, iya ko nung girespeto, mga mahal lamang tigpaminaw, Brad Kill, imo din girespeto. Si Junior ko no, kay kini si Junior, abilino na balitan man na. Unya siya Junior.
Nya, kini ra bang imong junior, gikan na ni Pedroso Baylo nga, di palang dugay, namatay na kay naglain, nagtukod og Seal of the Living God Church. Nakabigpod siya nila ni Macarayo, unya imong girespeto sumala kay naikog lugar ka. Naabay respeto. Ingon ini ba ang matang sa respeto kay busagani ang atong ulan sa tima. Ang kamaturan nga mohatod sa kaluwasan. Kung imo nang makaplagan, pangitaon pa ba nimo? Magdiscovery pa ba ka? Nadili na gyud. Oh, matay ang imong gidiscovery. Bakak gyud ngano? Tungod kay ang hingpit nga pagdawat matod pa ni Macarayo nga imong gisundan. Imong gisunod ang pagpamatod. Pagdawat sa PBSIM, mao ang pagpasakop lugar, mao na ang kahingpitan. Biipalugwa nga ang pad-im mo'y kamatuoran, nya diri man gikan na ug ang puriba nini unsay makita nato niya nagwali ka atong ipakita ang resulta sa pagwali ni Kili nga naghinilunggo na nagkapuliki po taon kay pasiatab man lagi ni Macarayo nga pangsudlan lugar kunuhay ni espiritu sa pagsultig laeng pinulungan nangangin ba na nagpanglingo-lingo na lang hinoon si Brad Kili niya atong tanawon. Kumusta mga utod kang mga abyan? Ini ang inyong utod Brad Kili Encepedo, makaupod sa pagtuon sa mga kamaturan. Kag subong ihatag ko kamo sa uban kong kasamaan o ministro. Oh, kita nato naglingo kay nakalitok naman siya na Tagalog na hinon. Ihatag ko pa kamo sa akong kasamahan. Oh, imbis ihatag ko mo sa kaupod kong ministro kay kanang sa hilonggugon ng kauban, kaupod man, pero nagtagalog naman, kasamaan kay isya unsa ba to, sakto ba ka to? Na, kana ba ang respeto? Busa, wala pa ka makahibawag unsa gi kamaturan. Hupuli, na kung kana may kamaturan, mao na gyud po na ang imong barugan kay mao man kay kamaturan. Nakaron, pagpakita nga wa gyud kamaturan kung mao man na ang imuha. Bueno, mo na among gingon kinsa mang nabulag sa PBSIM unya among gipabalik. Bukas ang pultan wala magtrangka. Kay wa pa man mo abot ang adlaw sa paghukom. Pero unsay gibili ni Master? Nakontra nimo si Master oy. Ngano man? Kanang imong gisunod si Macarayo, labaw pang gikontra niya si Master. Ngano man? Ato pamation unsay pasidaan ni Master nga gibilin Brad Kili. Labi na sa mga mahal lamong tigpaminaw nga nagsunod nining programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi sa PBCM. Sunod na, wala na ilain ko. Namuyagyat sa kinatibok ang sangasot. Ang rally lang sa PBCM. Ang tao maminaw. Kahit ang tagadasdaton kayang tagwali, gawin mo ang gabiya. Kahit wala magwali ang PBCM, walang pataka, walang unsa. Kaya ikasumbong sayang tagwali. Ano ito no? Pwede. Ito na. Ang PBCM, gagaitan sa mga libro na dokumentado. Hindi manuhali ang PBCM, ibasda ka na lang. Na magyaw-yaw-yaw ka na. Wala kay dungawan ng mga kasaysayan sa libro. Ibuog sa kalibutan. Bisang pagani sa Encyclopedia Americana o Britannica. Kaya inyong kuminawan. Ang atong lagi karon sa break science o break nakita na to na kung atong basahon para pag-review Brad Dever unsay gisulat o nakasulat sa atong makita. Okay, Reb, atong pagabasahon mao kini ang gipamulong ni Master. Matud pa ni Master ni tinuod na wala nay lain karon nga muyagyag sa kinatibuk-an sa nasod. Ang wali lang sa PBCM dili man pad-im, Reb. Oh, kita mo na. Dayon, munay kinahanglan nga itisok sa mga nahuna, sa mga nagpaminaw, sa uban pang mga nibiya. Ang wali lang sa PBCM, ang tao maminaw, kay ang pagabat-baton sa iyang pagwali, primero mao ang Biblia, kay wala magwali ang PBCM nga nagpataka na lang unsa, para ikasumbong siyang pagwali nga libelos, dili. Ikaduha, kay ang PBCM, nagaukab sa mga libro nga dokumentado, kay dili man muwali ang PBCM ug basta-basta na lang, o nga magyaw-yaw-yaw, kadiha, nga wala kay dungawan nga mga kasaysayan sa libro sa tibuok
nga kalibutan bisan pagani sa Encyclopedia Americana ug Britannica. Busa inyong paminawan ang atong wali karon sa DXKO, DXIM ug DXCO. Na, kita mo na, kinsa may pamation, Brad Kili, ang imong padim, nga imo, dito ka nagwali, imbis nagwali ka na sa kamaturan nga negative, nakaplaga na nimo. Sus, mangita pa maday kag diskubrihon nun, nga ang tanan naaram na sa pagtulon ang PBCM. Wa ka lang mangutana. Wag yung na ang PADM rin. Oh. Niya pa, si Hermogenes Macarayo, ang maayo tingali atong tambagan nga, advisean po na tingali siya sa mga sibihan o gaasa gisibihan nga, may tingalang nga ipaatubang na lang na niya yang pagtulunan nga gitukod nila uban ni Danilo Nacua o ni Hermogenes Macarayo o uban pang mga kasagabay nila. Kaya nga naman, bisan pag maghinilunggo, iyang hinilinggoon, pero mulitok siya PBCM mo'y. Kaya nga no, kanang iyang pagwali, priba man nga, gikan sa PBCM, busa sa pagpadim na niya, ibutang sa atubangan Macarayo, ibutang diya ba? Aron, dili ka malimot ba nga, mag-PBCM ka bisag, dako na nga pagkapadim, unsay priba. Nya atong pamation sa Hermogenes Macarayo, mga mahalamong tigpaminaw. Ako pa ninyo, magtabong ko sa dagway ko, kinauwaw ko sa gibuhat ko. Moingon nga naas master sa iya, ug siya na ang ilhon, tiha mo na nga sayop. Kung sa ibang ilyo ni master, kamo mga PBCM ro, nasayod magin mo sa isulti sa ito magtutudlo. Kung sa igiingon ni master, even how many quadrillionaires, I'm still alive. Wala ka matao sa kalibutan, ingos master, ang magkapulis ang dapit, niya magpatuto ka. Ay na lang. Ha! Ayaw na lang pagpatuto kay may na sa mga taong wa masayod pero sa nagtamod sa Banghilyo ni Master, diha gimo, disgrasya gimo sa inyong pagpatuto. Mutumaw lagi. Kantinsa man ninyo ako igapakasama aron kami managkasama. O sa unsa mang dagway ninyo ako ihindig aron kami managkasama. Daman na isang baso ang agi. Yang tawang kaugalingon ninyo ug natuman bang gingon ni Master, dit pamangutana pilay abot sa inyong pagkatinarbahuan ay pangutana ko. Pilay abot sa inyong pagkamisyonaryo ug pagkamisyonarya. Pila kamo ang mga guider na dala ninyo sa PBCM. Bakit inyong ipatuo? Puro sa pundas ni PBCM. Kuman ka na anan unsay gibuka sa inyong tinudluan. Tanawa, kina bulyaso sa magtutudlo. Ug di mo masilhigan sa inyong mga gibuhat. Huwatan ninyo ang silhig sa Dios nga labing gamhanan mo yung silhig ninyo. Huwag silhigan niya ang iyang kaugalingong tugkaran. Nagsultir mas master ana sa makadaghan sa unang isulti niya. Ha? Kanara. Karon dinhi na atong karon ay tabuon sa giingon gani ni Master Berdome sa makanato nga mga malikon. Dili magpasindal sa mga tinuan nga yawanon. Kung gusto kang makasiguro nga dili ka malaang sa imong pagtuo o matindal sa tinuan nga yawanon, ikunting lamang ang pagsiguro ang imong kaugalingon. Ya, master o wala na ilain kay kung mulingi ka pa ni bisan kinsa bisan pa sa iksyon mo sa pagtuo may kay gayunan nga malingla ka o malipat sa pagtuo. Ang Biblia nagingon sa diya katakuto o kadili na ang buwak utay hangtod sa katapusan gibili ni Master maluwas mo nang gingon sa Mateo 24 versikulo 13 muna ha. Ang balaod ni Master ug iyang gibilin kanato magbuhatas pagkamatarong ug magtuman sa atong pagkamisyonaryo ug pagkamisyonarya ug kun ang giingon ni Master mato pa niya di ko mangutana pilay abot sa inyong tinarbahuan ay pangutana ko pilay abot sa inyong pagkamisyonaryo ug pagkamisyonarya. Pila ka buok ang nadala ninyo nga mga dili PBCM kay inyong gipagpasakop sa PBCM. Nabali man piktos nyo doy. Ha? Ang piktos ninyo nanguha mo sa mga PBCM aron ganuyon diyan ninyo. Ha? Ha? Pero nabalik ka rin pito sana. Ingon ana nga sistema. Tanawa gani. Kung dili naman lang bunga sa atong pagkamisyonarya bisan na lang sa atong mga binuhatan. Paglakaw ta, na si Master ang atong gialagaran, si Master ang atong giludan, o si Master ang mga balaod niya na atong gipadayunan o nagpailanom ta sa agtulon ang PBCM. Sa agtulon ang PBCM. Kita mo na, magpailalom ko sa pagtulon ang PBCM, unya gikuha na kuno ang PBCM inyong gipangkabig.
Isa nabali na ang piktos. Tanawa karon na piktosan ka na sa imong baba. Iyarang gipamulong mo, kaugalingon yung musagpa rin. Ingon nga bata pa, gibungaw na karon og tiguwang na ni. Kung mag-CR ni siya, dili na makapanghinlo, mulargo na lang ni siya tindog, ngano, malimtano naman. Usa mga mahalamong tigpaminaw, mga kaigsunan, sa nabasa nato og napamatud-an nga ang kamaturan nga maoy mo hatod ganato sa kaluwasan kung imo nang makaplagan, pangitaon pa ba, dili na. Busa, kadtong mga nagwali na nga nakabig nila, wala kami natandog among kaugalingon nga nakapahimo ng nabugto ug napukan ang pagtulon ang PBCM. Nagpamatuod hinon nga tinod gyud ang mga gipanagna ni Master nga dunay maglain. Pundok-pundok nga kaugdahan sa yawa sa iyang ebanghelyo. Busa miabot naman ang oras sa ngalan na lamang sa among magtutudlo. Divine Master Tomas Dionis Sr. among gipanghinaot nga nalamdagan kamo sa kamaturan nga kining kamaturan nga negative nga kaplagan na dinhi kita sa PBCM para makadangat sa kaluwasan dili sa PADM. Ang inyong Evangelista Chief Minister, Reverend Charlie Eugenio Usangalan sa kauban nga mga Evangelista. Kiniusab ang inyong igsoon, Evangelista Brother Eric Amos. Kiniusab ang iyong igsoon, Brother RJ Patak. Kiniusab niyo igsoon, Brother Debs Risaba, moingon na lamang hangtod sa sulod nga higayon, sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagtagad, mga kahigalag, mga kaigsunan.